everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. X Kingdom. Rako Salim! Rako Salim! Ano di mo madaki ni babayana? Nagpaabot ka niyang hari sa Erkalya! Di siya mukuyog haring alas dos. Kaya kung ako siyang pugson sa akong pagpakuyog. Iya mo ko nang pabuto ng mga bulkan nga naglibot din sa itong gingarian. Buhaton kong yun ka na, Alastor. Kung pugson ko ninyo sa pagpaatubang sa hari sa Arkalya. Ayaw kong hadlo ka! Wa ko ikaw hadlo ka, Alastor. Tinudon ko yun. Basta imo kong tadon sa atubangan ni atong hari sa mga hari sa dautan. Dili ka magkadili sa kong pagkabuhaton! Guruyon ti ka! Dire! Ayaw lagi ko pugsa, Alastor. Nyoyog, iyuta ka alas dos. Nakuyapan si Prinsesa Hestia. Makikita ka niyang hari sa Erkalya. Busad na doon ta siya! Alsa siya Rako Salim! Huwag ikarga sa itong sakyan! Matuman, haring alas dos. Ala. Oh, ana, Ala. pangaon mo niya ng pagkaon na nairang Tatay Wasay. Oy, unsa may among kanon dong nga mura man liso nga gagmay. Adi naliso na irang. Tanawa. Sa landay Mura na. na hugos kanding. Ha? Tanawa na irang. Oy. Tutolke. Oy, saan mo na siya? Tampiyos ka na. Tampi. Ni Hiyos? Oh, Tampiyos. Si Tampiyos. Dairang. Kailan ka Tampiyos, day? Wasag ko kailaan ng tampiyos sa'yo. Salong Unsa may Tampiyos ng luminos? Dili ka. Pangkiyod na dong. Aray! Ay, habaday! Ginabdi ka di ba akong taas nga ilong, day? Kamagad, magbinastos, manggag ka! Tarong sa itong istorya, binastos sa loob. Man ko magbinastos. Ay! Nangutana na ko kung unsa ng Tampiyos. Oy! Mura-mura ra man pangkiyod. At usaba ka doon. Pangkiyod ba? Bastos na. Oh, Mura-mura ra man siya kuan. Gitawag og bangkiyod. o gani! Nya, basta siya. Lagi, pang, o bang. Oo. Ang katapusan na kung mga kuan, pulong. Bastos man. Pun ilang yun para Oo. di lang paminaon. Oo. Pun ilang yun. Bastos man. Makaon na siya. O maura ka ng bugtong pagkaon. Ang bangkiyod. Nga magkakaon ka muna na. Tampiyos. Wala lang pagkaon. Nga inyong makaon din he. Uy, Kana lang tampiyos ang inyong pagkaon. Tampiyos. no. Tampiyos na. Kalain ba niya? Uy, wa milaing makaon yun daw. So- Uy, Ado na. oh, Pero tuwa na himutang sa lugar sa Lemuria. Oy. ay, Ang natawhang dapit ni Prinsesa Hestia. say, Ay. say. Ha? Dili ka ta mahilo aning kuan. Tantingan ani ay kini ba? Pangkiyod. Unsa? Pangkiyod. Hanggaw jud ka oy. Pangkiyod jud ang imong ginigitok yun. Dili ta pangkiyod ay tampeyas. Oh, sobraan ra pud nimo ng ang mga anda. Unsa to say? Pangkiyod. Taka lang jud ka ay. Hilam ay. Abot. Di na ko tuyoon. Maogi malitok sumbaba. Mao kay bastos man jud ka nga pagkatao. Imam kong ang gipangutan tarong na. nga istorya banastos ka nang imo. Imo mo kang pangutan na. Oo. Bitaw mo murag lahi ra gyud. Lahi ka paminaon nga mga unta nang murag unsay pahiyos. Tampeyas. Tampiyos. Oh. Murag hugos kanding. Bitaw no kay. Di ituma. Oh, ito mo. Gagmay ni suliso. Oh. Magkatag pa rin man hugaw ginis kanding. Di gini kalimod. Hugaw ginis kanding. Pwede irang. Oh. Gutom naman ko day. Oh. Tingnan rin mga matay taduhag di tamukaon na ng pahiyos. Tampeyas. Tampiyos. Oh. Kanta. Salan ko ng mananapa makaon na. Ay. Kanta. Sige. Mo kaon na lang yung tain ni Say. Pero, dili ka hinoon ni mubota o mabungkag sa atong lawas kung mga ontain ni Wasay. Mobuto tayong duha akong mga unta ana. Nakukuan ba kanang Bitaw, no? Batin ba? Bitaw, Oh, no? Bitaw. Oh.
Kay kadto bitong mga batong gibunal o gilabay na dong luminos ganina. Buto mga ganito. Bitaw! Pasimaw sa nin, induta no, mamuto ta. Mabuto na sa atong tayan. Induta ka ano, Magadangat induta kag na. mabuto-buto ta no. Ay, ay. Alag mo bata-bata. Ganahan. Alag mabungkag ta. Ganahan ko ni mabuto-buto ko. Dili ko mga unihan na tay. Ah, Mga matay mo. Mga matay mo niya sa kagutom. ala. Unsa may inyong palabihon? Ah. Mga matay mo sa kagutom o mukaon mo ana aron mabuhi pa? Amangaon mi dong! Kaon mi dong! Mangaon mi dong! May gusto mamatay dong, mga onta dairang, mga Mamatay onta. dong. O naghungit Mga- ana parang pangkiyod dayo. Pangkiyod, Tampiyos, tampiyas. tampiyos. Ah, Sa'yo din po, ni ang hindi mo, gingan lang og kuan intapaw dong. Ha, kadtong lisong mubuto ba nga pareha sa tong gidadaan nimo. Katong gidang amon sa una ba? O bitaw, o to. Dili. Iyon na pa. Ah. Unsa nang naa sa imong kilid nga gitakin nimo? Taywasay. Ay. Say. Espada ka na. Oo, espada. Espada ni. Espada ni Prinsesa Hestia. Gipataguan ni Amon din ako sa dihang nawa si Prinsesa Hestia. Maong niya! Ako ning giampingan! Aniya na kita sa gawa sa palasyo ni Bertagos. Dali na, Prinsesa Estia. Dali na! Dada siya Rako Salim. Dali na! Dali, dali, dali. Ayaw ko gunit eh! Opa! Ayaw pumutang ang buhok ni sakitan ko. Kung dili ka gusto masakitan, ayaw pagbagahi. Dada siya Rako Salim. Tana, Prinsesa Hestia. Musuod na kita sa palasyo ni Haring Bertagos. Kainit din eh. Ingon sa impyerno kining akne mo tangan. Oh, papay. Papay nga nakakapaog itong. Isog kayong iyong mga matao. May sungay siya. Siya si Bertagos. Siya si Bertagos? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.